Kasamtangang gisusi karon sa kapulisan sa Sawang Calero Police Station ang giingong nalumos patay sa kadagatan habig sa Pasil Fish Port. Sa pasunang investigasyon, giingong nagkuha lang og tubig sa dagat ang biktima nga giilang nga usa ka rayray lumulupyo sa mong dapit. Apan pasado alas 3 karon lang hapon, mao na ilang nga nabangalan ang patayng lawas sa biktima nga nagutaw-utaw sa dagat. Samtang usa sa sibaw kaayo karon sa social media ang pagkakaplag sa imahe ni Senyor Santo Niño sa Malitbog, Southern Leyte. Human kini mahanaw sud sa 32 ka tuig. Ang report ni Fee Marie Dumabok. Giisip sa mga parokyano ug deboto sa Santo Niño Parish Malitbog nga milagro ang pagbalik na sa imahen ni Senyor Santo Niño sa simbahan sunod buwan human kini mahanaw sud sa 32 ka tuig. Gituohan kining gikawat. Usa ka anti-collector nga si Francis O nga gikan sa Manila ang nagpahibaw sa iyang social media sa miaging Biyernes nga napalit niya sa Disyembre sa maiging tuig ang maong nawang imahen sa Senyor Santo Niño sa Malitbog, Southern Leyte nitong 1988. Dali siya nga nakigalayon sa mga eksperto ug sa Maasin Diocese dinhi sakop ang Malitbog. Sa iyang post, iyang gitugan nga wa siya pagbasol apan dako niyang kalipay nga nakatabang. Sa ilang bahin, mapasalamato ng Maasin Diocese kang ong. Giisip kini nga milagro ilabi na nga nagsingabot ang pagsaulog sa ika-500 ka tuig sa Kristyanismo sa nasud. We are invited to look at it in the eyes of faith. With that, we can see God working. It is really the hand of God, the providence of God. God is behind all of this. Kaya imagine after 32 years na nawa ang Santo Niño, karon he is being found again. Where the better understanding of it is he is once again revealing himself. Gingon nga maong imahen sa Santo Niño di Malitbog nawala sa iyang gibutangang ornasod sa simbahan human kini gamita sa pagsalmo sa ilang lugar sa Sinulog Grand Parade sa Subo niadtong 1988. Uban ni Rod Prado, ako si Fee Marie Dumabok. Balitang Bisdak.